guwangan to. Napasin sunod daw. Sakit kapag ako na pag-ubalis siya ko. Umalis siya ng tigaw-tigaw. Paparoy mga tiguang sa sentro. Paano umalis siya? May mga tiguang sa sentro. Pagkagamo lang ang kanto. Ako na to. Lars, ikaw di mahiman mo ng anambal. May kami maghapon ang paluwag sa taon ng punong sit-up. Nagpasas na mga kurat-kure tanan. Walang daw. Anak na naman ang putiha. Anak ni ang mana. Nagkambal. 1 month. One month isang naman. Pag-sikap ka July 29. Kung di ba ba nun? Ang may restaurant ko. Kanton. Anak namin sa Ramiro. Ay, tuloy. At man, hour na mag-control. Tawag mo na motor at handa to. Daabot sa Korea, matrap na. Kasada po, man, ba? Ano lugar sa Bandol sa Magsingtangutan ha asa ko datang San Isidro pag namot niya bibis Lusinyo Bandol ni San Isidro sakop Tagbiran dili San Isidro sakop sa Tigira murag puro man siguro San Isidro ang Tigira o San Isidro ato baba murag napo dito kani San Isidro bilong rapod ni sa Tagbiran titi o gasolinahan. Ang sakyo nung walay sundo kaya ko patima bas na patima padung sa bayan na matrap kay na may slow down na may trabaho sa motor tinig hapon trap nagkatuinig kahapon pagbawa naman ng ilang karsada. Sila magsugod ulit na po na sila magpano napipaseroan doy doy napipaseroan na mo nasundan kapit nga lagi ano man kapit man saan nga paseroan ika nagbalilihan no ayaw tipas nito lagi magulta ni ka-traffic daan ni mura na pagsidad muna ako sakay patima mura isang daon to 35 minutes na sayang oras kaya na may traffic yan na camping doy ang biyahe doy Ligan ka na yung helmet. Sponsor
Ada sensio dari di. Aurelia. 5 minutes later. Wala po nagtrabaho. Azo namin din ni malapok na trabaho na. Luwi ka mga bata lapok-lapok. O dito na. Purmahan na. Ano yung baklayonon? Gikan o skina to. Ano yung purma? Ano yung pison? Nanay pison, gipison na dani on sa kanidani. High school pison. Oh, mali pison son. Oh. Mo ni hang walkingan, pila ka na kilometro gi ka sa highway. Sa kumabot sa Angigagaw. Garo! 5 minutes later. Nagluto day ko rin sinabaw karni suda ka nagkarlan at na mga namagwi mga tigulit dari mga hangizaan nagjuan sabaw man udto adun naman mainta nagkuto-kuto kay kanibito ang hangizaan namin ipamati na kinahanglan sad makakausap tong tingkaon maning luto sa ako dari og karni sulag karlan nara pison na nag-bulldozer sa ba sa nautana di ay na nibalik mo kuno kunari wa ko nibalik karon galing taguat nga nay idzaan nga masakiton oy magdigamo papa ko mobalik dari karon galing giwaman ako giwaman extra ra. Darab to kuno sugod daris mangharian ko kay magdigamo ra man ko wala ko magdigamo diya sugod sa Martes sama lagi tabi dari kay nagpison na koy nagbudos na koy nagtambak kay mo man gibuldos sa kasadahan kita ni Doron awa mo na pison bang saba na pison na kuan bako may pasada na kaloy sa saging pana na tirahan taman rasyon na wala ning lugar naman awa na basketballan kalingaw ning ko tanawon na yan pas ng kuan ado na gini masiminto gini masiminto grabing lapok ka kaloy sa saging pana na tirahan taman rasyon na wala ning lugar naman awa na basketballan
Kalingaw ng ko tanawon no na. Yan, pas ng kuan. Ado lagi ni masiminto eh, gini masiminto, grabing lapo ka. Ha? Ay, kaluoy sa saging. Na, tirahan taman. Oras yun na. Mula ng lugar naman na, na. Basketballan. Kalingaw ng ko tanawon no, na. Yan, pas ng kuan. Ado lagi ni masiminto eh, gini masiminto, grabing lapo ka.